padayon ang paglasla sa presyo sa lana karon ng Martes karong semanaha, samtang gisiguro sa Estados Unidos, pinaagi sa Pentagon, mas takos na ron ang Ukraine tungod sa pag-on nilang mga armas o sa pag-on nilang training sa pag-pilde sa Russia, as in pagpalaya sa Russia gikan sa tanang teritoryo sa Ukraine na ila karong giokupahan. Ato sa susihon ang kahimtang sa panahon sa syudad o sa probinsya sa Subo para yung init o alimuot ang atong tibok adlaw nga Domingo tungod sa localized thunderstorms. Karong buntag asab ang napabiling ubos nga mga kaso sa COVID-19 dili sa ato sa Subo o sa Central Visayas o sa tibok Pilipinas. O liwas sa EDSA People Power Revolution, atong ilailahon karong buntaga ang wa mailhi o wa mapasidunggi ng mga bayani sa EDSA. Sila actually ang yawe ngano nga mas daghang mga sundao ang nibali ngadto sa mga rebelde ug nibakwi sila suporta sa diktadurang Marcos ug usa nila moy responsable nganong way dugo nga ni agas atul sa upat ka adlaw nga EDSA People Power Revolution kay gisugo gid ay ang mga sundao pagbombardiyo sa Kampo Krame bisan pa sa presensya sa minilyon ka mga tao sa Epifanio de los Santos Avenue o EDSA nga maoy sentro sa People Power Revolution ni atong Pebrero 1986. O karong butaga ni makauuaw nga tamparos para sa mga politiko din sa Subo, pwerte nilang ulog-ulog ni Margielyn Didal sa dihang niabot sa Olympics, pwerte nilang pasalig nga butangan o skate park dinis ato sa Subo pasidungog ni Margielyn Didal. Pulos ra pasalig kutubras pagarpar ang ato mga politiko sa Subo. Natukod na ang labing unang Margielyn Didal Skate Park dili sa Subo kundili dito sa Samar, specifically sa siyudad sa Borongan na nisagop ni Margielyn Didal isip citizen sa Borongan City. Pagka makauuaw ining ato mga politiko sa Subo, istorya ra'y nag-ayo. Og doon natin update sa Philippine Basketball Association o sa National Basketball Association. Pagtuki sa labing mahinungdano mga balita o kontrobersiya sa Subo, sa nasod o sa kalibutan. Pagsuway, pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan, kada alas 6 sa buntag, mauna niya ang among Baruganan. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, mo greet ninyo og maayong buntag kay hagbay ra man nagbuntag dugay man nakasugod na buntag si CB. Mo timbaya ninyo og malipayong Domingo. Uban ang pangutana unsa inyong painit o kinakusgan nga potahi sa pamahaw karong adlaw Domingo. And hopefully tibok pamilya mo magsaw sa pamahaw o painit karong adlaw Domingo, manimba doon ay mga kalihukan na maghiusa ang tanang sakop sa pamilya. Diba, Sib, no? Importante yun ang pamilya, Sib. Labi ng mga yayay na ta, Sib. Ang pamilya rin yun, Sib. May muatiman na to. Parihan ni Sib in town na yayay, pero naayo na. O ang iyang pamilya, si Dr. Iris Maoy, nag-atiman niya. Salamat, Sib, sa imong pagkuyog sa atong programa, karong buntaga. O kumusta ang atong kahimtang sa panahon ang syudad o ang probinsya sa Subo, init o galimuot? Karong adlaw doon natin patak-patak ng pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa localized thunderstorms. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa tibuok Kabisayan, sa tibuok Mindanao o sa tibuok Palawan. Nipasidaan gihapon ang pag-asa nga posibleng dunay pagbaha o pagdahili sa yuta din sa ato tungod atul sa severe thunderstorms. Og akong gisusi tibuok kadlawon karong kadlawon usa ra gyud ka rainfall advisory ang giluwatan sa pag-asa. Unya mo ra respetar ra gyud ni nga rainfall advisory para sa Bohol. Unya ang coastal barangays ra gyud sa Luon, kanang mga barangay sa Luon duol sa dagat, maora na ang giuwan ganinang alas 4:35 sa kadlawon. Alas 10 gabi niluwat og advisory ang pag-asa na thunderstorm is less likely to develop over central Cebu within 12 hours. Sa ito pa hangtod, alas 10 karong buntag, wa tay mapaabot ng pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat din sa syudad o sa probinsya sa Subo. Huwag ato na lang isumpay sa atong forecast sa kahimtang sa panahon. Ang pagsusi sa kahimtang sa Turkey kay Mobia na
ang Philippine humanitarian contingent sa Turkey ug mobalik na dinis ato sa Pilipinas unya sa Marso 1. Ug malampuson ang ilang tahas, nakaugkat sila mga pateng lawas, nakatambal silang 2,000 ka mga pasyente nga biktima sa sunod-sunod nga mga linog. Gipahibaw sa Turkey nga nakadakop silang 184 ka mga tao nga ginudahang responsable sa paghagsa sa mga buildings human sa kusog ug sunod-sunod nga mga linog. Nasuko pag-ayo ang taga-Turkey ngano nga nangahagsa ang mga buildings nga supposedly doon na may bagong lagda nga ang mga buildings resistant na sa kusog nga linog. Matod sa gobyerno sa Turkey, mga kontraktor, mga developer, mga inhinyero mo'y ilang gipambriso kay ginudahang ni shortcut sa mga lagda o nitukod sa huyang ng mga istruktura. Kapina sa 50,000 ang nangamatay sa linog ni atong Pebrero 6 nga gisundan o sunod sa mga linog. Dito sa Turkey, niabot ng 44,128 ang nangamatay, kapin sa 6,000 ang nangamatay sa bahin sa Syria. Kapin 160,000 ka mga buildings nga mo'y nahimutangan sa 520,000 ka apartments ang nihagsa o hingpit nga naguba human sa linog. Mao ni labing grabe nga katalagman sa moderno nga kasaysayan sa Turkey. Laing maayong balita, mao ang pagkahinayon sa paglaslas sa presyo sa mga produkto sa lana, namely ang krudo, gasolina o kerosene, sugod karong Martes, karong semana. Ang badabana, gibase na ni sa kinatibuk-an nga semana nga trading, 1.30 ngadto sa 1.60 kada litro. Ang badabana nga laslas sa krudo. Ang gasolina, gitakdang laslasan og mas gamay, 80 centavos ngadto sa piso kada litro. Ang kerosene, gitakdang laslasan og 1.50 ngadto sa 1.80 kada litro. Mas taas ang gitakda nga paglaslas sa kerosene. Ang final amount, ipahibaw sa mga oil companies ugma sa buntag. Ug ang effectivity ining laslas sa presyo unya sa Martes sa kadlawon. Busa, mga motorista, ayaw lang una mo og patubil og daghan. Unya natapa full tank kun doon natay budget sa Martes pohon. Sa iyang bahin, si U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin, na bag-o lang ni bisita dinis ato sa Pilipinas, na niguro nga ang Ukraine mas takus na nga makapilde sa Russia sa kapina usa ka tuig nga gubat. Mato ni Austin, ang bag-o mga armas nga gihatag sa Estados Unidos ug sa European Union ug ang bag-ong training nga ilang gihimo sa mga sundao sa Ukraine, makahimo sa Ukraine nga mas takos sa pagbunggag sa depensa sa Russia, pagpapahawa sa mga puwersa sa Russia gikan sa giokupahan niya nga mga teritoryo sa Ukraine. Mutana tay mo asa man ang training sa mga sundao sa Ukraine, nagubat man na diha. Bisag nagubat, dunay mga sundao nga ipadangad to sa training camp sa Germany. Naaman eh, training camp ang North Atlantic Treaty Organization sa Germany. Tua dito, bansay-bansay ang mga sundao sa Ukraine unsaon pakigubat sa puwersa sa Russia. So, gipahaom ang training sa sitwasyon diha sa Ukraine, sa terrain diha sa Ukraine, sa matang sa depensa sa Russia, sa mga armas nga gihuptan sa Russian Army. Ug maunang takus kayo ang Ukraine, karong nahingpit na ang training, yaduna na sila mga armas, bag-o mga armas sa pagpildi sa Russia. Kanang training, ipahigayon sa mataghigayon doon ay bagong armas ihatag ang Estados Unidos o mga European Union. Kay ang aghatagan ay magdiritso ang mga armas o mga armas sa mga sundao na di sila pamilyar sa armas, kuya hinog maunay sila sa armas. So manang, sa wapa ipanghatag ng mga Leopard tanks nga niabot na diha sa Ukraine, gitrain una ang mga sundao o saon pagpadagan ang Leopard tanks o saon pagpabuto ang kanyon o saon pag-operate ang machine guns o uban pa ng mga kahimanan sa gubat. So mga naghihimo sa Estados Unidos short of directly participating in the war. Basta di lang buapil ang Estados Unidos o ang European Union sa aktual nga pinusilay, pero armas, bala, tangke de gera, taktika sa gubat, mapa, satellite information, intelligence information, hain magtapok, asa labing vulnerable ang mga puwersa sa Russia, gihatag ng tanan sa Estados Unidos o sa European Union sa Ukraine, mo nang masaligon
si US Defense Secretary Lloyd Austin nga ang Ukraine mo prevent sa stalemate. Dili ni magtabla kining gubata, ang Ukraine mao'y makabintaha, masakmit pagbalik sa Ukraine ang habagatan nga bahin sa ilang teritoryo nga giokupahan karon sa Russia. And of course, inikahitabuan na ingon si Austin, mapahigayon ang sabot-sabot, wa may laing kapaingnan si Russian President Vladimir Putin pagsalbar sa iyang nagkadugo nga dagway aron hingpit ng matapos, hopefully, dili na magdugay ang gubat sa Ukraine. Tuguti nga akong i-acknowledge kining hinabang atong nadawat gikan sa Richmond sa British Columbia. Nihatag og 10 Canadian dollars si Ben Yap. Salamat kayo Ben Yap sa imong suporta aron makalahutay ang atong programa. Kumusta man ang atong bag-o mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Cebu, Central Visayas ug sa tibuok Pilipinas? Nagpabiling ubos ang atong bag-o mga kaso sa tibuok Pilipinas, nagpabiling single digit ang atong bag-o mga kaso sa Central Visayas. 142 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ang gi-report sa Central Office sa Department of Health. Nisaka ngadto sa 9,343 ang active cases o ang mga pasyente nga naa sa atong mga ospital o isolation facilities. By the way, akong i-acknowledge ang computation ni Mr. Cesar Ibanez, iyang gi-compute nga kon ang pagkasakit ko ng COVID-19 mulungtad o duha ka semana, tulo ka semana, o bisan upat pa ka semana, di kaabot 9,000 ang active cases. Ngano wa may ayo-ayo ang mga pasyente sa COVID-19. Maurasan na Mr. Ibanez ang atong kahibudngan, nganong nagpabiling tuto ang aktibong kaso sa Sikihor, hagbay ra nang ayo ang mga pasyente sa Sikihor. Labing daghan sa Sikihor, usa na lang na ang ilang active case unta karon. Pero sama sa naandan, kining database, ang record keeping, ang sistema sa pagproseso sa mga data sa Department of Health, hilabihan ka kalibugan, labihan ka kayamukat, niya ila din ang ibasol sa COVID kaya. Doon ay 7 kapatay sa COVID-19, usa sa National Capital Region, wagi hapon detalye ang Department of Health kanusa ang nangamatay ang mga biktima. Nagpabiling 1.9% ang nationwide positivity rate, which is good news. Nagpasabot hinay, dili lapad ang tinagnanay sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Ang Metro Manila gihapon may top notcher, doon ay 40 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Ang Davao del Sur, apil ang Davao City, maoy ikaduha ng labing daghan ang mga kaso sa tibuok Pilipinas, doon ay 19. Ang projection sa Octa Research Group, mas daghan ang bag-ong mga kaso karong adlawa, between 150 and 200 new cases para sa Pebrero 26. Kumusta dinis ato sa Cebu o sa Central Visayas? Single digit ang atong bag-ong mga kaso sa tibuok rehiyon. Sa Central Visayas, doon natin 7 kabag-ong kaso sa COVID-19. Ang Cebu Province, doon ay 3. Ang Negros Oriental, doon ay 2. Ang Lapu-Lapu City, doon ay 2. Sa ato pa, ang Cebu City, way bag-ong kaso sa COVID-19. Bohol, way bag-ong kaso sa COVID-19. Mandawi City, way bag-ong kaso sa COVID-19. Sikihor, Labaw pang way bag-ong kaso sa COVID-19. Ang atong active cases, pabilin hinuon gihapon nga kapin 5 kagatos, doon natin 527 ka mga pasyente sa mga ospital sa Cebu, sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Sikihor. Ang labing daghan og active cases mao ang Cebu Province, doon ay 165. Ang Cebu City mo ikaduha, doon ay 169. Ang Bohol, doon ay 55 ka active cases. Ang Negros Oriental, doon ay 48. Ka-active cases. Ang Lapu-Lapu City, doon ay 47 ka-active cases. Ang Mandawi City, doon ay 50 ka-active cases. Ang Sikihor, tuto na lang ang aktibong mga kaso. Pero hagbay rin naayon ni Duha, wa palang tali ma-update ang record sa Department of Health. Musa, tanang timaan nagpakita, hapit na kita makalingkawas sa pandemya sa COVID-19. Musa, gamay na lang kainigtiwa. Sunon, di na to anugunon gantong kapintuto katuig na ito nga pagsakripisyo pag-observe sa minimum health protocols. Mautoy na kahinungdan nga nung wa kaayo tama malubong sa tinagdanay sa COVID-19. Wa intang mga matay ang atong mga senior citizens, ang atong persons with comorbidities o ang labing vulnerable sa komplikasyon sa sakit. Busa, di lang gihapon tamo tangtang sa itong face mask sa crowded areas. Di tamo appeal sa wakinahanla ng mga tapok-tapok tabang tagbadlong sa mga kiat-kiat. We'll be right back.
iwas sa EDSA People Power Revolution, atong hinumduman ang unsung heroes sa EDSA. Na dapat akong pagtagad, inisinuwat ni General Ramon Farolan, ang kanihepe sa Philippine Air Force. Matud niya, ang kanunang gibalik-balik mao ang inila nga mga personalidad sa EDSA. 28 ang giisip nga key EDSA personalities. Pipila nila na pili nga senador, duha na himong presidente, duha na hilambigit og pork barrel scandal, na ang usa na priso gid gani tungod sa mga iskandalo sa pork barrel nila sa Kongreso. Ingon si Farolan, gusto niyang lingion ang mga bayani sa EDSA na kalimtan o wa gid gani mapasidunggi. Matod niya sa upat ka adlaw sa Pebrero 1986, dunay duha ka opisyal sa armadong kusog nga dako kaayo og natampo pero wa gyud sila mapasidunggi sa ilang natampo sa EDSA People Power Revolution. Usa nila na-assign sa Kampo Aguinaldo nara sa opisina. Kabahin siya sa staff sa General Headquarters. Wa siya mga sundao, pero nipili siya sa pagkuyog sa mga rebelde. Kay kahibaw siya sa gahom sa media, labi na sa telebisyon o sa radio, sa pagkumbinser sa katawhan pagpaluyo. O pagkumbinser siya mga kauban sa armadong kusog pagsuporta sa mga rebelde batok sa diktadura. Ang laing opisyal, dunay daghan kay mga sundao. Siya ay nangu sa Marine Brigade na dunay 1,000 ka mga sundao nga pulos battle tested, veterano sa gubat. Duna sila mga tanke de gera, duna sila armored vehicles, duna sila machine guns, duna sila automatic rifles. Og siya gisugo pagbombardiyo sa Kampo Krame. Namoy nahimutangan sa minilyon ka mga sipilyan nga nisuporta sa EDSA People Power Revolution. Kinsa man ni sila? Una si Colonel Manuel Oxales, OJ5. Natan intern siya sa opisina, plans o programs. So mga mapa, mga charts, mga dokumento, dili mga sundao. Mo'y na siyang opisina sa General Headquarters sa Campo Aguinaldo. Kuman sila na ni hapon siyang pamilya itong Pebrero 22, unang adlaw yun sa pag-alsa sa katawhan batok sa diktadura. Gipahibaw siya siyang kamagawang ang anak nga si Neil nga ang Radio Veritas ni Sibya nga si Juan Ponce Enrile o si Fidel Ramos ni biya na sa diktadurang Marcos o ni auhag sa katawhan nga suportahan sila kay patyon silang Marcos. Dayon gipahibaw sa Radio Veritas na ngabot na ang inilang nga mga personalidad sa oposisyon aron sa pagsuporta nilang Enrile og ni Ramos. Og ang mga tao nagsugod-sugod na sa pangabot tungod sa auhag ni Cardinal Sin og ni Butch Aquino sa pagsuporta nilang Enrile og ni Ramos. Pagka-Lunes, Pebrero 24, bispira sa pagdaog sa EDSA People Power Revolution, si Oxales nahasol yun pag-ayo. Nagpakuyog siya siyang asawa na si Sylvia. Niadto sila sa Channel 4, ang TV station sa gobyerno, nga nailog na sa mga rebelde. Pagsud nila sa studio, nakita niya sa anchor table, ang lamisa nga tuad dito ang mga TV anchors, nagatubang sa kamera silang Brigadier General Eduardo Ermita, Senador Ernesto Maceda, Ninyes Cacho Olivares, o si Attorney Jose Marie Velez. Ang mga sakop sa media ini si Olivares o si Velez. Si Olivares print, si Velez maoy TV personality. Si Oxales, gihangup sa grupo pagkakita nga lisod siya sa studio. Gihatagan dayon siya og mikropono. O si Oxales sa wipe panagana niluwat sa iyang mensahe. Iyang gihangyo ang iyang mga higala sa armadong kusog. Nihangyo siya ni Brigadier General Artemio Tadiar, ang Marine Commandant o siyang kanhi classmate sa Philippine Military Academy sa pagbuwag sa diktadura. Iyasang giauhag si Colonel Braulio Balbas, laing Marine Officer, ingon man si Commodore Ernesto Arsaga,
ang pangu sa AFP Logistics Command pag-reconsider sa ilang suporta sa diktadura o sa dili pag-unay pagpatay sa ilang kaubang mga sundao o inosente nga mga sibilyan. Pwerte ninduta sa mensahe ni o nga ito higayon na nga napasahit sa rebellion ang mubaling nga mga sundao hilabihang kadako sa risgo na risbakan sa diktadura maunsa ang ilang mga sakop sa pamilya. Si Oxales ni auhag sab sa ubang opisyal o mga sakop sa armadong kusog pagkuyog sa rebel forces. Ang iyang mensahe gibalik-balik og sibya sa TV4 o sa mga istasyon sa radyo. Tibuok adlaw, tibuok gabi. Human sa broadcast si Oxales o ubang mga trabahante sa Channel 4 nida sa station van nga dunay remote broadcast equipment gikan sa Bohol Avenue ngadto sa Kampo Krame. Perteng lisuras ilang ruta kay makaagiman sila og mga pwersa nga loyal pa sa gobyerno so naglikay-likay sila hantod nakaabot yun sila sa Kampo Krame og ang ilang remote facility gigamit nilang Enrile og ni Ramos sa direkta nga pag-awhag sa suporta sa uban pa mga elemento sa armadong kusog og sa mga sibilyan. Uninterrupted ang paggamit sa mga rebelde sa Channel 4 o nakatabang to sa kalampusan sa People Power Revolution. Si Colonel Oxales, gipasinungan sa Bronze Cross tungod sa iyang kamabayanihon na naglambigit sa risgo siyang kinabuhi, neritiro siya isip Wing Commander sa Edwin Andrews Air Force Base sa Zamboanga City na dunay rango nga Brigadier General. Ang ikaduha, na wa na to mailhi nga bayani sa EDSA People Power Revolution mao si Colonel Braulio Balbas Jr. Siya mo'y Deputy Commandant sa Philippine Marines atul sa EDSA People Power Revolution atong Pebrero 1986. Pagka Pebrero 23, 1986, ikaduhang adlaw sa People Power Revolution, gidesignate siya nga Commander sa 4th Marine Provisional Brigade. Doon na siya'y duha ka batalyon ng mga sakop sa iyang brigade. Ang iyang misyon, pag-assault o pag-sakmit sa Ministry of Defense Building sa Campo Aguinaldo. Ngilngiga niya tahas. Ikay atake o niya sakmita, ikay kontrolar sa Ministry of Defense Building sa Campo Aguinaldo. Nga mo'y nahimutangan nilang Enrile o ni Ramos. So, mobilize na siya ang puwersa. Duha ka batalyon ang iyang puwersa. Pag-abot nila sa intersection sa EDSA o sa Ortigas, ang iyang mga sundao di na makaabante. Kay daghan kayo ang giparada ng mga auto o labaw's tanan perti daghan ang mga sibilyan ni babag sa ilang agianan. Di yun mo irog. Bisan pag mga tanki di gira, bisan sa kadaghan sila mga kanyon o machine gun, wa mo irog ang mga tao. Gibabagan sila sa ilang agianan. So nisumbong siya siyang kadakuan, di na may kairog, gibabagan mga tao. Gisugo siya pagbalik sa Fort Bonifacio. Balik sila sa kampo. Pagkasunod adlaw, Pebrero 24, gisugo na sab ang grupo ni Balbas. Adtuan ninyo ang kampo, paggawas mo sa Kampo Aguinaldo, pero adto mo agi sa Logistics Command, pinagi sa Santolan Road. So si Balbas, nisugod na oposisyon sa iyang 105mm na howitzer sa golf course. Wow ka mortars o B-150 nga mga tanke ang iyang giposisyon sa nakalilain nga mga lugar at ubangan sa Kampo Krame. Andam na silang mobombardiyo. Alas 9 sa buntag at Pebrero 24, nakadawat siyang order gikan sa hepe sa Philippine Army, ang Commanding General sa Philippine Army, si Major General Josephos Quirante Ramas. Kaila kay mga subuanon, ini mga apeliduha. Ingon si General Ramas, isip ground commander sa mga puwersang gideploy pag badlong sa rebelyon, pabuthi sa imong howitzer ang Kampo Krame o report compliance. Kung mani mong pabuto, report na yun. Unsay na itabo. Nanagana si Balbas. Nireport siya ni General Ramas na, sir, ako pang giposisyon ang ako mga howitzers. Pagka alas 9:20 sa buntag, gitawagan na siya siyang Ramas.
fire na. Pabutsahan na imong watchers. Nitubag si Balbas nga, "Sir, ako pang giposisyon ang akong mga kanyon." Pagka alas 9:30 sa buntag. So tagpila ni Anggap, una siyang gimanduan pag-fire, alas 9 sa buntag. Nanaga naman siya, gisundan na siya, gisugo na siya pagka alas 9:20 sa buntag. After 10 minutes, alas 9:30, nitawag si Balbas ni General Tadiar. Kay mao may iyang superior sa Marines. Iyang giingnan si Tadiar, "Sir, gisugo ko ni General Ramas pag-fire sa Kampo Krame. Pabutan ako howitzer sa Kampo Krame." "Mangutana lang ko, sir. Doon na ba ni clearance sa Malacanang?" Humas pila ka minuto, gitawagan si Tadiar, "The order to fire is confirmed and you can fire." So, gikan na sa Malacanang, ganang suguan. Tirahin na. Yan ang higayuna. Si Balbas ni Rason ngadto ni Tadiar nga, "Sir, kung akong pabuton akong mga kanyon, murisulta ni kamatayon sa kalibuan ka mga inosente nga mga sibilyan. Kay ang Kampo Krame nalukop sa mga sibilyan nga nisuporta sa rebellion batok ni Marcos." So ningon si Tadiar, "Mao ba? O sige, ikay bahala. Use your discretion." Giingnan siya ni Tadiar. After 10 minutes, alas 9:40, si Balbas nakatawag, nakadawat og laing tawag gikan ni Ramas. Giingnan siya ang Ramas, "Fire!" Tirahin na ang Kampo Krame. Si Ramas gitubag ni Balbas, "Sir, ako pang giposisyon ako mga kanyon." Wa ginahitabo. Hangtod alas 11, alas 1 sa Pebrero 24, ingos Tadiar, "Balbas, balik na sa Fort Bonifacio." Gipapauli siya sa Fort Bonifacio. Pag-abot niya sa Fort Bonifacio, gisabunan siya pag-ayo, gikasab-an siya pag-ayo, girilibuhan sa iyang command sa 4th Marine Provisional Brigade. Gibalik sa iyang regular nga assignment isip commanding officer sa Combat Service Support Brigade. Kining tanang detalye naa sa libro ni anhing Presidente Fidel Ramos Participation Report nga gisumiter ni Ramos ang Chief of Staff sa Bagong Armadong Kusog sa gisumiter ngadto ni Ramos isip Jefe sa Armadong Kusog ni Colonel Balbas Marso 1, 1986, pagkahuman na sa EDSA People Power Revolution, sama sa defection sa Air Force Colonel nga si Antonio Sotelo. Kapantay mo ato nga gisugo tato sila pagbombardiyo pero ni balihin noon ngadto sa mga rebelde ang ilang mga helicopters nga mao'y giisip nga turning point sa rebolusyon ang desisyon ni Colonel Balbas sa dili pagpabuto sa iyang howitzers nagrepresentar og critical moment nga niresulta sa peaceful resolution sa krisis. Matod ni General Farolan, kung si Colonel Balbas ni pabuto pa sa iyang mga kanyon, mausab ang dagway sa rebolusyon. Magkadugo unta ang rebolusyon. Daghan unta kayo ang mga matay sa rebolusyon. Si Balbas niretiro isip pangu sa Western Command sa Palawan na dunay ranggo na Brigadier General. Si Oxales o si Balbas pulos mga sakop sa PMA class 1960. So classmates na ito sila, Tadiar, Balbas, Oxales. Pero si Oxales o si Balbas mao'y isog nga ni daping. Wa sila mo daping. Si Oxales ni daping sa mga ni auhag na sa iyang mga kauban pagdaping sa mga, si Balbas nang dumili pag paulbo. Wa siya mukuyog sa mga rebelde pero wa niya gamita iyang mga kanyon batok sa inosente nga mga sibilyan. Gikan sa itong paghisgot sa kamabayanihon sa mga Pilipino sa EDSA People Power Revolution ay sugilanon sa kapintas, kamangtas, o kabangis. Gihukman sa korte sa Colorado, sa Estados Unidos, na mampriso sa tibuok niyang kinabuhi nga way parol ang Amerikanhon nga nipatay
sa 28 anyos niya nga Pilipina nga asawa. Kansang patenglawas, wa pa ikita hangtod karon guilty ang desisyon sa kasong first degree murder batok ni Dane Kalongi, 42 anyos, sa pagpatay siyang asawa nga si Jepsy Amaga Kalongi. Naitabo ni pagpatay atong 2019, upat na katuig ang nilabay. Gawas sa kaso na pagpatay, guilty sab si Dane sa kasong tampering with a human body. Kaya manggitaguan ang pateng lawas. Marso 2019, sa dihang gialarma nga nawa ang biktima, ang Pinay na biktima. Sa investigasyon sa kapolisan, ilang nahibawan gipatay sa bana ang asawa. Sa tunga-tunga sa investigasyon, kalit nga nawa si Dane kay nagtago-tago. Nadakpan siya pagbalik sa New Mexico o gibalik sa Colorado. Nikumpisal si Dane sa pagsukit-sukit sa mga investigador na iyang gipatay pinagi sa pagtuok ang iyang asawa o iyang gilabay ang pateng lawas. Hangtod karon, wa ikita ang pateng lawas sa biktima. Ining 28 anyos na si Jepsy Amaga Kalongi. Ang mga pariente in town ni Jepsy niingon nga sa wa pa siya mawa, nagsigi og sumbong nila nga gisigihan kuno siya og kulata sa iyang bana. So atong tan-aw sa Estados Unidos, land of milk and honey, dili sa tanang higayon. So kinahanglan magbantay, kinahanglan magmatmon. Ang mga relasyon usahay mao'y yawi sa pagpanaugdaog ug pagpanamastabas. Kun ang mga biktima magpakahilom ug magpatara lang. So kinahanglan kitang manalipod sa atong kaugalingon, manalipod sa atong katungod. Ato na ganing isakripisyo, yatak-yatakan na lang ang atong katungod, pasubrahan pa, palapian pa. Musamot tag kaalaot. Kung mo-apply na nato, isip nasod o isip katawhang Pilipino. Karon maglingiw-lingiw ta sa mga pinuang sa administrasyon, musamot ng ilang pinuang, mugrabi pa ng ilang pangabuso, hangtod nga wa na gitinoon tayo mahimo sa pagparalipod sa atong kaugalingon. Simba ko. Good morning sa atong viewer nga si Ma'am Nikki Fernandez, usas kinagwapahan nga opisyal sa Bank of the Philippine Islands at kang inita na kuno dito sa ila sa Barangay Tisa sa Cebu City. Alimuot na sa Ma'am Nikki diri sa amo sa Kasili sa Konsolasyon. Namo sa nahimutangan sa imong kauban sa BPI, tagula to sa nga ng Ma'am Eileen Rocios Hakosalem. Ari na ta sa laing pakauaw sa mga politiko sa Cebu. Pag-abot sa Olympics ni Margielyn Didal, haskang daghan ng politiko din ni Cebu, palitrato, press release, maghimo tag skate park din sa Cebu City. Kadako ining garbo si Margielyn Didal, atong anak sa Cebu City, taga-Lahog Cebu City, nakaabot sa Olympics. Uy, atong tukuran, pandaya na to, dalionin na to, skate park para ni Margielyn Didal, atong ibutang dias may Fort San Pedro, ato ng masibantog pag-ayo, atong ablihan ang kahigayunan sa mga batanon mamahimong laing Margielyn Didal. Putak-putak sa pagarpar ang atong nadunggan. Hasta ang taga-probinsya Cebu, ni-appeal na kisang, appeal sa mga na maghimo sa mga skate park, kangilngigan ng Margielyn Didal, ato na pasidunggan. Taga-Talisay, ato na pasidunggan, Margielyn Didal, magtungkod ng skate park. Doon City Hall sa Talisay, pagarpar rakutob ang mga pasaling sa mga politiko din sa Cebu. Hangtod karon pila na katuig humas Olympics sa Tokyo din ni appeal si Margielyn Didal wa pag skate park na ni Barug sa bisan asang bahin sa tuk syudad mga lungsod og sa tibuok probinsya sa Cebu. Pero gahapon Sabado atul sa ika-37 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution, wa ni tuyo ah, kay mga loyalista man ang nagtukod ini, giablihan na ang labing una na Margielyn Didal Skate Park. Pero dili sa Cebu, tua sa Eastern Visayas. Specifically, tua sa Borongan City. Sa Samar.
ang Olympian nga si Margielyn Didal giimbitar ug maoy ni saksi sa blessing ug sa inaugurasyon sa iyang skate park nga nahimutang sa Bye-Bye Boulevard sa Borongan City sa Samar. Ang seremonya gipanguluhan sa mga opisyal sa Borongan, gipanguluhan sa mayor nga si Jose Ivan Dayan Agda. Ang skate park giconceptualize sa niaging tuig. Mas uwahi ang Borongan Samar ng plano sa skate park, pero mas una silang nakapatuman. Sa dihang si Didal ni Duaw sa Borongan City, nahukman magtukod sila og skate park. Kay mao magirehangyo ni Didal. Kay sila gudbuk doon sila sa polis, mag-skate sila diha sa daan. Kung ano di man sila butangan og skate park, aron nga safe ang ilang pagbansay-bansay, doon na sila'y kahigayunan na luwas na makapraktis. Nitabang sab si Didal pagdisenyo sa skate park. Matod ni Mayor Agda, "We hope that this would motivate the youth to be like you because you are an inspiration to all of us." So, gibati ni Margielyn Didal, no? Dito Borongan City, gipasidunggan siya pag-ayo, gihimuan siya ang skate park, dirisog mo pagar para iyang nadawat. Sa iyang bahin, si Didal nagpasalamat sa Borongan City government for creating a safe place for skaters like her. Nipahinomdom sa siya siya mga skateboarders, "Don't forget to wear your safety gears." Ayaw mong kiat-kiat. Butanggin ang inyong helmet, butanggin ang inyong mga pads o gubang safety gears. Aron dili mo diha masakitan sa inyong pag-practice. Si Didal o ang National Skateboarding Team nihimo pa og free clinic para sa mga skateboarders sa Eastern Visayas kagahapong adlawa. Atul sa pag-abli sa skate park. Na namang lang yung skate park, naghimo silang clinic dito. Kapait na to sa Cebu. Kadaghan sa itong pag-arpar, wapay bisag anino na lang sa skate park na nakita. Si Didal gideklarar nga adopted citizen sa Borongan City atong December 6, 2021. Di-adapt na. Kaya kuya, bumalhin ng buyos Didal dito sa Mar. Gisagup si Didal kay giisip siyang inspirasyon sa Pilipinhon ng mga batanon. Pagbuntog sa kakabus, tingbaligya rabaya yung tawag wik-wik kanang inahan ni Didal diha sa lahong. Karon iyan na napatukuran ubay. And by the way, si Margielyn Didal bago lang nipahibaw sa iyang engagement. Namot asa na silang simbahan na magpakasal pero magminyo na sila o ang iyang girlfriend. Kay sakop man ni sa LGBT community, si Margielyn Didal. Pero mga politiko sa Cebu, palihog. Domingo man ron, pangita mo diha o mga laom-laom nga lungag sa baybayon, kung naam mo dool sa dagat. O kung naaram mo sa inyong mga Pinoyan, pangita mo o kataguan, kung doon na pa mo'y uwaw. Update sa mga duwa sa PBA Governors Cup, ang INLEX nidaog batok sa Rain or Shine 110-99 sa pagpadayon sa PBA Governors Cup gabi sa Smart Araneta Coliseum. Si Kevin Alas mao nangu sa kadaugan sa INLEX with 28 points. Ang ilang import si Wayne Selden Jr. dunay 21 points og napo ka rebounds. Og ang INLEX Road Warriors nakakuha na og playoff spot sa PBA Governors Cup. Samtang ang Northport ni-eliminate na sa Blackwater, 110-104. Ang import kasi Kevin Murphy, doon ay 47 points. Si Robert Bolick ni puno og 24 points. Og niya ang schedule sa mga duwa sa National Basketball Association. Doon ay sayo kayong duwa nga nagsugod alauna ka ganinang kaadlawon. Nahumana ang duwa. Nidaog ang Toronto Raptors batok sa Detroit Pistons 95-91.
Alas 8 karong buntag manung ang Indiana Pacers sa Orlando Magic. Alas 8 karong buntag Miami Heat manung sa Charlotte Hornets. Alas 8:30 karong buntag New Orleans Pelicans manung sa New York Knicks ana sa Madison Square Garden. Alas 9 karong buntag ang Denver Nuggets manung sa Memphis Grizzlies. Alas 9:30 karong buntag Philadelphia 76ers manung sa Boston Celtics mo imanung sa Philadelphia 76ers. Nindot ning awaya ha. Alas 9, Nuggets, Grizzlies, pulos ni mga top-notchers sa Western Conference. 9:30, Celtics, Sixers, nag-ilog sa nis-liderato sa Eastern Conference. Oban, of course, sa Milwaukee Bucks. Alas 10, karumbuntag San Antonio Spurs. Manung sa Utah Jazz. Daghang salamat sa ato mga viewers nga nakahigayon sa pagtanaw nato o pagpaminaw karong sa iyong buntag. Daghang salamat Jude Vincent Malagapo, Eve Minyosa, Jaime D, Christina Son, Borjak Pilones, Danny Canales, Sofia Villalobos, Marilo Arong, Rocky Road, Miriam Loren, Rigel Gal, Domingo Cabando, ENC TV, Aileen Escala, Manolito Silva, Nick Husto, Elnora Bitonio, Ine Sanchez, Ferdy Kadungog, Carlos Alan Cardenas, Ben Yap, Ann Cabigas, Ricky Budumo, William Quinto, Nikita Villamor, Loida Makiling, Miraj, Oscar Macasero, Hill Ilustrisimo, Jerome Luis Espina, Miwix Flores, Rinaldo Suico, Agapito Oraka. O si Ben Yap, nga nihatag na itong suporta nga 10,000 Canadian Dollars, Wilson Herrera, Imelda Fernandez Olaer, Greta Villanueva, Reina Perez, Joseph Libres, Antonio Sanchez, Michael Serna, Renato Baguio, Lulu Ponce, Eye Drop, Adelaida Balugbog, Jacqueline Diniega, Angeles Abainsa, Lucel, Nikki Fernandez, Mildred Campaner, Baby Rodriguez, Julieta Umpad, Nitsi Cortez, o Mirna Casinas. Dagan kay salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong pagsalig. O dagan salamat sa iyong padayon ng pagpakabara o pagkigbiso, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga paghitabo sa atong palibot. Arong kitang tanan, makaangon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing lig-on nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Dagan salamat sa imong pakiguban.